Dili ka papauso lagi. Grabe, tanaw na to. Gapon hinan, gapon to. Wow, ako lagi pa lang. Be. Oh, iya, mantugan na ba mo ba? Sino jadi ano? Tapod. Sini kedua itu dulu. Ya, ini. Tabla. Kana. Double. Ayaw. Para sa highlights ba? Kamu ba deh? Kamu ginit? Kita mo. Antay na ha. Okay. Dua mega view. Mau berdua balik. Kebangan tu ni. Ay, apa guys? Spy ko. Uran! Uy! Tingnan lang. Ay, spy. Gawang ba yung spy? Nagkakaw. Iksahan ako na. Iya. Kadiyan ka banga, kada juga ka banga. Ako magaliwat. Baos dito ko yung popong. Siap to. Kato si Ding gungos sa. Ano dyan, marabit ko dyan. Dapin lagi na. Bayad dito. Grabe. Bayad dito. Tindot man yung kumaira. Ngaji din. Sa panganak gina ng kuya. Yawa no. Dati mo bala ka. Atay tengkong. Dagi. Wala naman ka dito lang. Wala sa kuno mo. Ay, tinatitay din. Okay. Dua klik bol sa titing deh. Ito binarang pa niya rito. Ate. Renta rito. Muna na ko yun. Renta rito. Niya atong panit. Sus, pait. Elio tong. Tayag na ako sa buwan nga. Patay. Gitu yan. Sige na si Krabo. Sige na siya. Aray! At tayag na ako nga. Wala ba? Patay na. Apa? Grabe yung duto sa naman. Dua na kalitro. Taw. Hindi, tuwa na eh. Tong! Ano? Sina! Kuat tayo. Sila. Gara na kahabe. Ay! Mana ko? Ako na ba? Building na, side out na. Yung panay ko. Sab!
Hindi, Winorlos mo to. Usab, usab! Oh, Winorlos. Ito bola, may. Kasi tong niluwa man